Usa ka milyon ka pesos nga reward money nga gitanyag sa dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa kasulbaran sa kaso sa liloog nga pagpatay sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan ihatag lang sa dakbayan kung mailan ang laing duha ka mga suspitsado. Si Duan Mirondina sa report. Niingon raman tang that will lead to the kanang pagdakop sa kanang suspect. So it could either go to the agency or go to the particular individual. Most probably sila na sad pod ang magistoryahay ang mga agencies. Oo. So anyway, ako naman ang i-consult diri sa office ug asa ang paghatag ana. Kini ang pamahayag ni Mayor Paz Radaza dihang gipangutana sa mga sakop sa media kung si kinsa ang makadawat sa usa ka milyon ka pesos nga gitanyag sa dakbayan nga reward money. Gahapon gipasakaan na og kaso ang usa ka 17 anyos nga lalaki sa Lapu-Lapu City Prosecutor's Office human makahipos ang NBI-7 og mga circumstantial evidence batok sa minor de edad nga suspitsado. Gipasabot sa mayor nga andam na ang salapi nga gikuha nila sa award and rewards account sa dakbayan. Ang sa reward will just wait kung unsa kaya nga to ang kasulbaran manggod intiro sa kaso. Mayor, Ang kasulbaran dili man ingon nga kay og usa lang which ang ongoing kuan ana is tulo ang gisuspetsahan. Sa pikas bahin, giklaro ni Radaza nga natagbaw man siya sa gihimong investigasyon sa Lapu-Lapu City Police sa naasoing kaso. Kinibisan pa man kung ang NBI-7 ang nakadakop sa suspitsado. Ang Lapu-Lapu City Police man unta ang lead investigator sa maong krimen. Dili man sad kaingon ta nga walay nahimo ang atong police or poor ang ilang kuan. I still recognize ang akong mga kapulisan nga maayo. Si Lapu-Lapu City Police Office Director, Police Colonel Limuel Obon, sa nahunang interview kagahapon, miingon nga sukad pa sa pagsugod sa investigasyon, nagtinabangay na ang kapulisan o NBI-7 sa pagsulbad sa maong kaso. Uban ni Renante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.